Hunyo, 13, Biyernes tuig 2025. Ekanapulo nga semana sulod sa tuig. Sa Antonio de Padua. Pari ug doktor sa simbahan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto. Ayaw panapaw, apan karon. Sultihan ko kamo nga bisan, kinsay mo tan-aw sa usa ka babaye, uban salaw, ay nga hunahuna, nakapanapaw na kanya sulod sa iyang kasing-kasing. Busakon ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala. Lugita kiniub. Ibalibag, kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin, kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kon ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini ug ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka ug usa ka kamot, kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto. Ang makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan nga maghatag kanya, ug sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mobulag sa iyang asawa nga, wala magluib kanya makasala, kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kon ang asawa magminyo pag-usap. Ug ang mga sawa kanya makapanapaw usap. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.